Drive. Oh, tabi raha, tanaw nga. Pangupot kami. Kit ka yan, lukar ka na kit-kit. Bukat kayo. Bukat ka. Na, hanggaan kayo. Oh, bilin raw. Basa ko rin yan. Payong ko. Ayan.
Oh, anay kusog. Wala makina. Down na. Imahaw gid. Down na kay bukan kisig. Bugat kay naog na oy. Bugat kayo, di ka daw makina. Kita was dito. Hinga kay mga nang eh. Sa kabugat ni Bulok, ang belt pa di ka tuyok. Ang belt. Lagi na, ang belt ko aso. Dala na yan. Dalam daw na na. Dali na kay ma. Dala na yan. Basta may ko kalay. Di ka daw ko.